Hi guys, mapay pagabot na magbayilit di kasi eskwelahan. Kaang kumang kaang pinlit lapon. Nahumok naman hinoon, nahinog na ni. Kaya, gusto hilaw, gipangit ka. Nahumok na noon. Nahinog na siya. Grabe dagkong baga ah. Pagdagdag panahon, grabe yung ito maglangit. Kauli na dito ba? Mas kapatid na makatulis. Tidak itu itu, nah, kedengar mas langit, dagdag, tidak itu. Ini anak ulit. Ulit ka na, isapot, pungot. Mau na, ipamaak na pagka. Mau na. Enja. Enja ron. Laban ka na ha. In the morning, Labo ganina. sapot Sapot ka. Di ka masaka, di ka masakit sa room. Bisgan ka ka doon. Maklo ka. You've been a color, I must in your breath. Ano na, yung kumok. Gapon ni kaon. Crispy ka doon. Kahit pa man. Manakaon kaya may rambutan. Shhh! Ano ka lagi? Kanay mo mga biskuit. Bagoong. Kanta guys. Mas luma. Gel. O Gel. Gel. Ah. Uy.
Yun na din. Oh, tabang. Balut sa kahapuno gabi uli ay. Di hangel. Focus ko. Naman din po. Pila ni kadis? 20 minutes. Lahat ka. Bulbul na ni. 8. Where is the salt? Kanipit ito. Ang balot, balot sa puti. Uga naman na. Diyan. Nabara Sa des. bakasud. Nabara des ang uoy. Pass mo na nga. Hinang kukuan ganyan ka mag tugnaw din. Di magsilbi. Taon-taon mo po. Balot guys. Tagka lagi nilang balot. Sinita oy. Ginoo. Tabang. Tabang ng langit. Kitang kuan. Kalawasan. Tapsik ang bibi. Ah! Ngawes bait. Kasi di mo kaagbalot diha. Garabi di matabanggil. Hindi mo naman ako masuka. Uy! Hala! Amaw ka. Huwag ka nag-ingon. Dumira. Siguro na. Ito na! Atong ko ano. Dadadari suka pala hugel. Ang ako tadi makado ka? Kung sa rin gamay ka. Sige, grabe nga. Sakto na, sakto na. Sakto na. Wap! Kang kagbalot belet. Ibutang nga sibuyas na mo. Yan ka, sibuyas. Bilas. Mura magdako na ni. Isip. Gisipon man, Gil. Sige. Ah! Grabe, sarap mo, balor. Kauwag na makulong, Gil. Adto, dikas guard. Guard! Tabang! Guard, guard. Hindi ka pamawag ang gibati, Dani. Kita doon kalawasan. Okay, you want balor? Ha? You want balor? Sa Jurab day kaugma, be. Hoy, hoy! You eat na, you eat! Gusto ko lasa. Awa, awa. Wait na. You eat! You eat! Hoy, practicing. Tagaan mo kung mga kutsara. Alas 8 na, alas 9. 2 hours man yung ugma. Ako, therapy. Mm. Last na yung therapy. Mm. Sakit ang samot ang ngipon dan ka. Wala giputi. Nya alagi. Kang kanigil?
Ano? May naglukos yun. Grabe, nagtuloy dyan ay kagbalot ka, lamon-lamon man ka. Ang Diyos na ka. Ang Diyos ko yung dugong. Ay! Ginoo ko. Magpagkitang magbaling mong gudi ay. Huwag nagpisi, di kumakaon. Mura ang mag... Mura ang magwa. Naa. Ayaw, huna. Huna-huna ang nakita na, ha? Akin na. Oh. Mas to atingan ko. Ya, di ko na huna-hunaan, guys. Nga di ana nakita. Kamu guys, nga mo balot. Maka-bright ko nun eh. Magbulot ka. Maagi puti. Dapat Mau menambah ke samut. Yellow raw ka. O puti. Jara. Tadi hari ini nama dah. Lain naman na. Yan sa naman naging mura mag-glug ko. Lato. Na wonder pit sa mana. Tadi madah. Sa batay ko. Tapi siya kan nok. Ako warang giatay bisong. Di ba kita dahil? Wala mo lupa naman. Awa guys. Ang muda ni guys, wonder pit. Atay. Ya, tentu ang muluk. Ang tago mo na galing sir. Di ko masilbal sana. Sinanay kay muuli kung palit ko balot ko. Ganan tos nanay pero di naman parabian kay Be, ikaw ang violet. be. Violet. Violet. Ako ka. Run. Oh, eto. Ikaw lang tayo magbungit, be. Kaya nakanggi-praktisan. Manuong kong taga ang kutsara. By yourself na, oy. Grabe. Pakag agi, oy, pila ka si mana. Oh, kuan ka kakagbalot, di. Dugay-dugay pagil. Kulan. Kumukag pisa. Di pakaya sa ang kuan. Nabulan na maglain tanawon. Yung kamang hindi. Kang ka namin pisa. Ano ba? Kali ba mukang ka? Wala ka ba? Tabunan kay ngilingin. Ayaw, be. Wala lagi itong gahi. Itong puti ba? Wow. Kung ano siguro na yun. Dugay na ba? Last. Solo na laki naman sa kanat tabi. Atay na niyo kung tawag babaw. Anap na lang well. Ew.
Yes, sa juice. Ipa, kuang violet. Ugbisig. Di ah.